Salmo Responsorio, ikalimang Domingo sa tuig sa ordinaryong panahon, Year A. Ang matarong kahayag diha sa kangit-ngit, alang sa bubutan. Ang matarong kahayag diha sa kangit-ngit, alang sa ang Ginoo nagabanag-bana, latas sa kangit-ngitan, usa ka kahayag alang sa butan. Mahigugmaon siya, ug maluluyon ug matarong. Maayo siya alang sa taong nga maluluyon ug manggihatagon. Sa taong nga nagadumala sa iyang patigayon uban sa katarong. Matarong kahayag diha sa kangit-ngit, alang sa bubutan. Dili gayud siya mabalhin, ang matarong mahinumduman kanunay hangtod sa kahangturan. Dili siya mahadlok sa dauta mga taho. Malig-on ang iyang kasing-kasing, kay nagasalig siya sa Ginoo. Ang matarong kahayag diha sa kangit-ngit, alang sa bubutan. Ang iyang kasing-kasing makanunayon, dili gayud siya mahadlok, kusog siyang muhatag sa